Si Migo Kulapo, akong ipapili siyang orderon. Ah, grabe, Migo Kulapo. Bisan magtago-tago may og kaon, makitaan rami niya gihapon. Bilibdig ko sa palimaho niya mga idol. Lupig pa'y kinaindog ng gigutom. Lo, duha mo sa kasudan. Pordoy ko na yan, duha sa kasudan. Ingon niya, dili ko nung mahal iyang orderon. Kay maluoy siya nako, kay napurdoy naman ko mga idol. Kung siya'y maluoy ba man yung Cristobio, duha man gihapon nakaputahe, God. Murag tiwasan gid ko niya ani ang kupisot. Kunya karon ako siya gipangutana kung pili na suyakan niya. Bilang mo suyakan mo ron. Boy, tuyok na. Ano ba yung report dito nga nagpanuyak dito sa property sa... Ha? Ha? Nanuyak eh kami ko. Nai-report ko no. Nai-report ba? Nanuyak. Nisiga ang mata ni Migo Kulapo, suspect naman sad siya kuno. Mapunan gyud ni iyang kaso. Ning tungura na ako'y namatikdan niya. Murag na ayo na siguro ning tawhana kay nakaligo naman siya. Idol, nakaligo na Migo Kulapo. Nihayag-hayag gamay iyang naong kay nakaligo na. Paminaw ba? Pagligo mo ni buwa ang sabon wala. Kaumpat ko kuan. Utang pa ng buwa. Ay hala, kaupat din na nabon si Migo Kulapo man ni Cristobio. Ay di matingala, kay puti naman to niya ito ma. Ang tanaw ni mo mula nagtaong grasa. Dili matingala ing kopisod kay ang mga city ang mga panghilamos po. Wala na gid ko mahibong lulubot yo. Unya si nanay nga tindira, perting katawa Adi katawa diyan. Ay, Nakatawa lang in taon si nanay kaya nga akong istorya tinuod man. Unya karon ako siyang gipaybalo nga nay ni comment mga idol. Nai ko ano rin ba? Comment. Ningon, Sir, tatara ko na si Migo Kulapo sa kuwan, sir, sa dagat. Isaw-saw iyang purol dito sa kining bangag sa ubod. Tanaw tag di ba na mukawas ng ubod, sir? Bugoy sa tong akong followers mga idol kay ang puro limig ko kulapong baho na kaayo. Ipasawsaw man sa bangag sa ubod ko no. Oy man ni Cristobio, anong Adidas naman nagisud-an ni Migo Kulapo? Ambot lang siya may nagpili na ing kupisot. Adidas, no? Adidas Sudan Migo. Maudi ay kuno ang Adidas iya sa diay paborito. Unya karon ako siyang gistoryahan nga daghang kay mikuha sa tanan. Uy, daghang kimi kuha ato ni ang nanagat mi. Uy hala, murag dili siya katuo. Kay sa tanaw niya bulay og kayo may ba. Maayo unta kuno kung kuyog siya. Kay sigurado kuno kayo manglutaw ang isda sa iyang purol puting baho. Uy, ko dili ka lagi. Nos aman. Martes. Bayad. Diop ko Martes. diop ka mat. Ya. Lagba. Bawag ng kanon. Ah, may problema ka kaon dito eh. Kantiyan. Kanon ni na to. Ako amigo ba? Domingo man niyang Ay, pero Domingo ya diop. Ang akong kauban, iya ko nung ipadala. Kay iya ko nung pasikatan unsaon pagkuha sa isdang putindaghana. Unya ning tungurang akong kauban iyang gipangutana. Mino magagamigo. Mino magagamigo. Ha? Bago nagtumba. Bago. Container na nandun. Diba? Wala naman ako na ladies drink. Murag ka babae ha. Uy hala, mura ko babae kong ladies drink ra iya ha. Uy hala man ni Cristobio, grabe hapon mo dagpangos na Migo Kulapo sa Adidas. Mao ginay talent ni Migo Kulapo ing kupiso. Bisan og ko sa kabuk ngipon, kusog gyapon kayo mo pangos. Puwira buyag in taon lulubot yo. Unya kining sabaw ako na ning ipahigop niya. Eh, ba? Ha? Dili ko nutun niya kanon kay ibringaos ko nun niya mga idol. Kay inig-inom niya tiki-tiki, lami ko nun kay ito higup-higupon. Grabe hagod man ni Cristobio sa sabaw iyang dadon. Mao na sikreto niya ing kupisot prandugay siya mahubog. Ning tungura ako siyang gistoryahan about sa giingon sa iyang silingan. Ingon ang masilingan niya, sir. Sukad si Migo Kulapo, sir. Nga mo saka-saka deres babaw. Wala mo mikitag bitin. Ikaw, duda lagi nila. Ikaw to pabitin-bitin dito lang dako, guys. Si Migo Kulapo maoy ginudahan na siya kuno tong bitin nga dako kay sa tanan. Pabitin-bitin. Nakpan nyo din. Gihikta ni Dudong ang liok. Si Migo Kulapo na hadlo. Kay basin niyang liog hiktan pod. Tama oy.